Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Una sa tanan, magapasalamat ako sa atong buhi nga Diyos nga siya nagatugot nga kita nakahimo gihapon sa atong panimbahon bisan online lang. Nagapasalamat usab ako sa atong mga kaigsuonan labi na sa Metro Butuan Church nga nagasuporta sa atong bulaton ug bisan man dito sa Santa Ines. Magapasalamat usab ako sa tanan mga kaigsuonan. Maayong hapon usab sa tanamong mga kahigalaan o mga kaigagawan. Praise God. Hallelujah sa nagkalain-laing mga dapit. Nga nagatan-aw usab sa online nato nga mga pagwali. Praise the Lord. Apan sa dili pa na ko ihatag ang pastor ang panahon. Magaampo sa kita mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Dalaygon og mahigugmao na mo nga Dios. Kami magapasalamat kanimo Lord tungod sa pagkamaayo nimo sa among mga kinabuhi. Dagan salamat Lord nga ikaw kanunay nagauban kanamo. Ikaw kanunay nagaproteksyon sa among mga kinabuhi. Ikaw nagahatag kanunay kanamo kabaskog sa panglawas Lord. Salamat Lord God Jesus sa imong kaluoy, sa imong gugma Lord, sa imong grasya amahan. Salamat usab sa pagtabon nimo kanamo sa imong hamili nga dugo. Nga nining matakna nakapadayon gihapon kami sa pagsangpit o pagpasalamat o pagdaig sa balaan ni mga pangalan. Lord, nining takna kami naghangyo kanimo Lord, nga ikaw Ginoo makig-uban kanamong tanan. Magaproteksyon ikaw sa matagusan namo kakinabuhi amahan. Nga sa kanunay ang imong mga kamot magatabon kanamo Lord. O ikaw magaiway kanamo Ginoo ining coronavirus nga nagasamok sa kalibutan karon. Lord, tabunan mo kaming tanan sa imong hamili nga dugo. Proteksyon ni ang among mga kinabuhi. Aron sa ingon na anak, Lord, makahimo kami sa kanunay sa imong bulaton nga imong gihatag kanamo, makapadayon gihapon kami pagpadayag sa imong mga pulong uban sa imong pagtugot og sa imong kaloy ug gugma, Lord God. Ginoo, naghangyo kami kanimo ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo, labi na sa magatan-aw sa imong mga pulong Lord God, sa nagapaminaw o nagatan-aw Ginoo ikaw magapanalangin Lord. Og labaw sa tanan Lord, uban ni ang imong ulipon nga magadala sa imong mga pulong. Ikaw magadugang kaniya og kaalam amahan. Ikaw magahatag kaniya dihog Lord nga pagpadayag sa imong mga pulong Lord. Panalangin si Pastor Albert nga magadala sa imong mga pulong. Bisan man Lord ang nagapaminaw og nagatan-aw sa iyang mga pulong nga imong gipadala Lord God. Ikaw magabukas usab sa ilang mga kasing-kasing nga masabtan nila ang imong mga pulong Lord. Aron sa ingon niya na usab Lord, makasabot sila kung unsa ang imong katuyuan sa mga katawhan ining kalibutan na Lord. Panalangini kaming tanan ug ubani kami sa kanunay Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Tanan among gisalig kanimo sa balaan nimong pangalan Kristo Jesus. Amen. Praise God. Hallelujah. Ako na ihatag kang pastor ang panahon. Praise the Lord. Maayong hapon sa tanan nato mga igsuon nini mga takna sa kapunon Mayo 13. Akong gipasalamatan ang atong buhing Dios kamao si Ginoong Hesukristo. Ug gipasalamatan usab nako ang atong tanan nga maigsuon sa pagtuo sa Metro Butuan. Maayong hapon kaninyong tanan. Sa Santa Ines man, sa Del Monte, Silubya, Coalición, Rubaco, Nuibo, mayong hapon kaninyong tanan mga mahal nga mga igsoon. Mayong hapon usab sa tanan nato nga mga viewers. Salamat kaayo. Anaa mo kanunay nagsubaybay sa atong online nga pagwali. Salamat mga mahal nga mga igsoon. Salamat usab sa atong mga opisyal sa seksyon man, sa distrito man, sa nasyonal o sa internasyonal. Mayong hapon kaninyong tanan. Salamat usab sa ato mga frontliners nga hangtod in taon karon padayon sila nakigbugno, nakigubat nining sakit nga coronavirus. Salamat sa tanan nato mga kaigsunan. Ana kanunay nagalantaw sulod ug gawas sa Pilipinas. Maayong hapon kaninyong tanan mga mahal nga maigsoon. Dalaygon kayo ang atong Ginoo sa atong mga kinabuhi. Nining mga taknaa, dili kita maglangan, adto kita sa pagbasa
sa pulong sa Dios nining mga takna. Dinhi mga mahal nga maigsoon sa Tito Kapitulo 3 versikulo 7 ngadto sa 8 mga mahal nga maigsoon ko diha kang Kristo Jesus. Matod pa diri, pinaagi sa iyang grasya, isipon kitang matarong sa Dios aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot. Ug tinuod kini, gusto kong hatagan nimo og talagsaong pagtagad kining mga butanga aron kadtong nagtuo sa Dios magmatngon paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat og maayo. Kini maayo og mapuslanon alang sa tao. Dalaygon kayo ang atong Ginoo, atong gidukong atong mga ulo, mga mahal nga maigsoon adto kita sa pagduol sa presensya sa atong Ginoo. Ginoong Hesus, salamat. Nining lain na sang panahon nga imong gihatag sa matag usa ka namo. Bisan luyo sa krisis Ginoo og kakuyaw sa among palibot, apan salamat Ginoo nga hangtod dining panahon na gibuhi mo pa kami ug imo kaming giproteksyonan batok nining balatian nga coronavirus. Ginoo, salamat usab sa imong padayon nga paghatag kanamo og kalanon sa matag adlaw. Salamat sa imong ginunggiya sa matag usa kanamo. Salamat Ginoo nga na kanunay nagpahinumdum sa matag usa kanamo sa among mga katungdanan diha kanimo o Dios. Ginoong Hesus, niining mga takna kami nagahangyo kanimo nga ikaw makig-uban kanamo. Diyahi kami niining kahaponon Ginoo. Tuguti nga ikaw magapanalangin sa among mga kaigsuonan. Tuguti nga ikaw magapanalangin sa among mga viewers. Tuguti Ginoo nga ikaw magapanalangin amahan sa among presidente o sa tanan niyang mga ginsakupan Ginoo. Panalangin ni usab ang tanan mga frontliners nga nakaron nagatan-aw Lord God. Panalangin ni usab mga mamakaigsuonan nga tuwa sa gawas, ikaw makig-uban kanamong tanan. Panalangin ni Ginoo usab ang imong mga pulong nga among ihatod Ginoo diha sa ilang taliwala. Panalangin ni ang imong ulipon tagai Ginoo sa kaalam, sa kahibalo ug maayong panabot aron sa ingon ni anak Ginoo nining adlaw ikaw mahimaya sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among ginabalik sa imong balaang pangalan Kristo Jesus. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. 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 Sa makausap pa, mayong hapon kaninyong tanan. Dalaygon ang atong buhing Dios. Now nining mga taknaa, mga mahal nga maigsoon ko diha kang Kristo Jesus, tuguti nga dalhon ko kamo sa mensahe sa Dios nga nagaingon, a perfect fit. Ang haom nga sukod. Amen. Praise God. Hallelujah. Ang matag usa mga mahal nga maigsoon ko sa masugotag dili, aduna tay tagsa-tagsa kahaom nga sukod. Amen. Kung atong isgutan mga mahal nga maigsoon ko ang biste, amen, adunay mga biste nga dili mubagay kanato. Amen. Pananglit karon maigsoon ko magsulob kag sinina. Nya luag kaayo. Kung nagiingon maigsoon ko sa uban sa mga Binisaya, lusyang kun tanawon. Dili haom kanimo, dili bagay nimo mga igsoon. Apan adunay mga biste nga haom diha kanimo. Amen. Praise God. Bisan sa mga karsunes, bisan pa mas mga babae, sila sayal, mga blouse man. Adunay mga sinina nila nga blouse o sayal man, nga dili haom ang sukod ngadto kanila. Apan aduna usay mga sukod nga haom gayud alang kanila. O usahay mga mahal nga maigsoon, adunay mga tao nga mingo, uy, kagwapo lagi sa imong gisulob, haom kini kanimo. Nabuti pasabot maigsoon ko, praise God, mi-appreciate sila tungod kay kadtong imong gisulob, haom ang sukod niini mga mahal nga maigsoon. Bisan man gani sa sapatos maigsoon, kung ang sapatos nga imong paliton, unya kining sapatos sa mga mahal nga maigsoon ko, inigsulob nimo piot, dili ka komportable. Amen? Nga naman,
Tungod kay dili nimo haom ang sukod niini. O maglisod ka sa paglakaw, kay nga naman dili haom. Apan kung haom gani ang sukod sa sapatos, nga imong napalit, komportable ka. Ganahan ka nga mosulob. Nga naman, kay ang sukod niini, haom gayod diha kanimo. Amen? Glory to God. Dalaygon kayo nga atong Ginoo, mga mahal nga maigsoon. Bisan sa trabaho, mga mahal nga maigsoon ko, adunay mga trabaho nga haom nimo. Ug aduna usay trabaho nga dili gid haom nimo. Amen. Pananglit karon maigsoon. Kung ikaw usa ka engineer, unya mo trabaho ka sa trabaho sa usa ka doktor. Nagtuo ko mga mahal nga maigsoon ko, praise God, hallelujah. Dili gini mo haom nimo. Nga naman, kay wala maka-expertise sa pagka-doktor. Kay imong expertise mauman ang pagka-engineer. So ang mahitabo mga mahal nga maigsoon, kung ipugos ang imong kaugalingon pagtrabaho ingon nga doktor, which is engineer ka, mo nagingon mga igsoon ko sa Cebuano pa, magkayamukat ang imong trabaho. Nga naman, tungod kay dili haom ang imong gitrabaho sa imong gikuha nga kurso. Amen. Vice versa usap. Kung doktor ka, pagahimo ni mo ang trabaho sa usa ka engineer, ang mahitabo may son, man yung very complicated. Amen. Kay dili man nimo haom ang trabaho nga imong gitrabaho. Daw sama usa mga mahal nga maigsoon ko, praise God, hallelujah, sa usa ka maestra. Ang imong gikuha, maestra. Unya pagkatapos mga mahal nga maigsoon ko, praise God, hallelujah, himuon kang accountant, murag magkasumpati gyud maigsoon. Kaya nga naman, kay imong gitun-an, mao man ang pagtudlo sa mga estudyante. Ug dili man pagkwinta sa gagmay ug dagkong kantidad. Pausa, mga mahal nga maigsoon ko, kung ang imong giskwelahan, mga mahal nga maigsoon, accountant ka, nakahumana ka, praise the Lord, hallelujah. Unya, patuduon ka maigsoon o mga estudyante, digin mo haong nimo. Nga naman, kung nagingon nila, dili nimo linya. Kay dili man nimo linya, mga mahal nga maigsoon ko, praise God, hallelujah, dili gid mo haong nimo na. Di gid mo bagay maigsoon. Nabitay mga istorya nga kasagari at tumadunggan, mga mahal nga maigsoon. Adunay la mga anak nga moingon usay ang ginikanan nga, ikaw kinahanglan gid ka nga magdoktor ka. Magdoktor gid ka. Unya, ang ilang mga anak usahay mo complain silang ginikanan. Usay mo hila kay kasab-an maigsoon. Kamingon sila, ma, pa, dili man ko ganahan ni ana nga kurso. Kini man nga kurso may akong gusto. Ug usay mingon na gini kana dili mo na gusto namo nga mahitabo sa imong kinabuhi. Amen. Na kinahanglan madoktor ka. Mo na mahitabo mga mahal nga maigsoon usahay mapilyor ang iyang pag-eskwela. Ngano man, kay dili man siya ganahan, dili man siya magka-interes. Ngano man, kay dili man haom kaniya ang iyang gihimo mga igsoon ko. Sa ato mga pagpangalagad usab sa Ginoo, mga mahal nga maigsoon ko, praise God, hallelujah. Adunay giingon diha sa balaang kasulatan maigsoon, ang matag usa, praise God, hallelujah. Adunay gasa nga gihatag sa Dios niini. Amen. Adunay gigasahan sa Dios sa pagwali. Amen. Praise God. Nga atong sabton mga igsoon ko, dili tanan gitawag sa Dios ingon nga pastor. Amen. Praise God. Hallelujah. Adunay pipila nga gitawag sa Dios sa pagkapastor. Pero dili tanan mga igsoon ko. Ang Biblia yun gasa kini. Praise God. Nainundong ko mga mahal nga maigsoon, aduna ko'y gikaistorya sa unang abogado. Maayo siyang abogado maigsoon. Umingon gisa sa among labaw. Sanglit na itong panahon na maigsoon ko, kauban man mo ang among labaw. Kung nahimo ko host pastor sa taon-taon ng panahon maigsoon ko, nag-istoryahanay sila nga nagpatalinghog ko. Matod pa ni atong abogado, Pastor, daghan ang kaso akong giatubang. Iano na rin nga akong dipinsahan ang mga kaso. Pero kining
pagka-pastor, murag maglisod ko. Dili na ko mahimo ang inyong mahimo. Ug nagtuo ko nga dunay gigasa ang Dios sa matag usa kanato. Amen. Praise God. Dalaygon kay itong Ginoo. Sakto ang gingon sa Biblia nga ang matag usa adunay gasa, mga mahal nga maigsoon. Adunay gigasahan sa pagwali. O nang dili tanan pastor. Adunay pipila nga gitawag sa Ginoo ingon nga pastor o ingon nga magwawali sa iyang mga pulong. Ug dili lamang kana mo'y gihatag sa Dios nga gasa. Aduna usay mga tao nga gitagaan sa Ginoo sa gasa, mga igsoon. Unsa man ni gasa? Gasa diha sa pagpakabana sa buhaton. O na makita na ito mga igmahal nga maigsoon, glory to God. Adunay daghang mga kaigsuunan nga dili na maghuwat ug mandahan, maigsoon ko. Nga pag adunay mga trabaho mo trabaho, ginadayon sila mga mahal nga maigsoon. Nga naman, kanya sa ilang hunahuna, maigsoon ko ang gasa. Doon na sila'y desire. Nga nung ilang buhaton ni nga naman, kay parang nila, mooni, haom, diha sa ilang una-una o kasing-kasing, ang pagpamuhat, diha sa bulaton sa Ginoo. Kalipay nila mga mahal nga maigsoon ko, ang pagbuhat sa bulaton sa Ginoo, mga mahal nga maigsoon. Glory to God. Salamat ni Ana, mga mahal nga maigsoon ko. Dalaygon kayo ang atong buhing Diyos ni Anang mga butanga. O dili lamang ka na mga mahal nga maigsoon, apan aduna o sige gasahan sa Ginoo. Gift. Adunay mga tao nga gigasahan sa Ginoo sa paghatag. Diha mga mahal nga maigsoon ko sa buluhaton. Dalaygon kay itong Ginoo maigsoon. Nga sila mo'y mo inisit usahay. Nga sila mo'y mag-una nga mo ni atong buhaton, pastor. Kinahanglan maghatag. Aron panalanginan, glory to God. Dalaygon kayo nga itong Ginoo niya na o kana gasa na maigsoon. Dili na ato apan gasa sa Dios na gibutang sa Ginoo kaniya anang mga dapita kay nga naman nasayod ang Dios nga maunay haong alang kanimo. Sa ato ba mga mahal nga ison atong balikon ang pagwali ingon nga pastor gasa sa Dios na ang pagpakabana o pagtabang sa buluhaton sa Dios gasa na nga gikan sa Dios nga gihatag sa Dios diha kanimo. O ang paghatag usa mga mahal nga maigsoon ko, praise God, usa ka dakong panalangin na nga gihatag sa Ginoo, gibutang ka na sa Ginoo, gisilyo sa Ginoo sa imong kasing-kasing aron magapamuhat ka o kining tanan gasa sa Dios nga ri kanato. Amen. Atong tanawon mga mahal nga maigsoon, kung unsa ning gasa maigsoon ko, unsa ka dako kay maigsoon sa atong tinabuhi. Atong tanawon mga mahal nga maigsoon ko, mga apostoles, si Pedro, si Andres, si Santiago, si Juan. Sila mga mahal nga maigsoon ko, mga mananagat sila. Amen? Mananagat sila maigsoon. Ug nagtuo ko maigsoon, samtang nga malandong ko, kini sila mga mahal nga maigsoon ko, praise God, kay mananagat man. Ang ilang una-huna sa matag adlaw, mga mahal nga maigsoon ko, maurag yun siguro ang pagpaningkamot nga makakuha og daghang isda. Sa katarungan mao nga kung makakuha sila dagang isda, siyempre dako kita. O kay dako magkita, aduna sila dako nga itagana para sa ilang pamilya. Praise the Lord. Ug nagtuo ko mga mahal nga maigsoon, mao ra ni matag adlaw ilang gitinguha ug mao ra ni matag adlaw nga ilang gipaningkamutan maigsoon ug mao ra ni matag adlaw ilang gituan nga mao ra ni ang ilang life cycle pabalik-balik. Mangisda, aron makakwarta, na kwarta, adunay kapalit para sa panginahanglan sa ilang pamilya. Amen. Glory to God. Hallelujah, Lord Jesus. Dalaygon kayo nga itong Ginoo. Apan mga mahal nga maigsoon ko, luyo ni ining ilang mga gimbuhat sa matag adlaw. Wala sila mahibalo maigsoon ko nga aduna di gasa ang Ginoo, aduna di ay trabaho nga haom alang kanila. Nga katong ilang gipamuhat sa matag adlaw, ingon nga mananagat maigsoon ko, dili day tumao ang haom alang kanila. Aduna day giandam ang Ginoo, mga mahal nga maigsoon ko, nga haom alang kanila ni Pedro, ni Juan, Santiago, Andres. O kini mao mga mahal nga maigsoon ko, nga haom mao nga gitawag sila sa Ginoo ingon nga mga apostoles. Aron sa ingon ni ana mag-ibanghilyo sa pulong sa Dios. Amen. Agto ko mga mahal nga maigsoon, silang upat wa ito silang magdahom.
Mananagat ragot sila. Mamingwit og mga isda, magpukot og mga isda. Amen. Praise God. Hallelujah. Dalaygon kayo nga itong Ginoo. Apan wa sila mahibalo, may sa unahan di ay. Nga doon na dade gipurma nga haom ang Ginoo sa tagsa-tagsa nila kakinabuhi. Ug nagtuo ko may sa iyang gitawag sila sa Ginoo, mga mahal nga may ko. Na sorpresa sila ni atong panahona. Kay lagi matag adlaw ang ilang trabaho, maura man gyud mga igsoon ko. Ang pagpangisda. Ugwa sila magdahom mga igsoon nga tawagon sila sa Ginoo. Nga dili na day isda mga mahal nga maigsoon ko. Praise God. Hallelujah. Ang ilang kumiton ko dili mga talag na day sa tao mga mahal nga maigsoon ko. Ug dito sila gibutang sa Ginoo sa haom alang kanila. Ug maotoy kabuton sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Dinitan ni David mga mahal nga maigsoon ko, si David nagbantay ra karnero. Kunya, daghan ng karnero yang gibantayan. Praise God. Hallelujah. Dalaygon kayo ng atong Ginoo mga mahal nga maigsoon. Atong balikan mga mahal nga maigsoon ko, si David sa dihang batanoon pa siya mga mahal nga maigsoon. Magbantay rin tao si David ng mga karnero. Glory to God. Unya sa iya pagbantay sa mga karnero, mga mahal nga maigsoon ko, usahay adunay mga panahon nga mag-awit si David. Magdayig siya sa Ginoo, mga mahal nga maigsoon. Ug nagtuo ko mga mahal nga maigsoon ko katong trabaho ni David sa matag adlaw pabalik-balik nga magbantay siya sa mga karnero, magpakaon sa mga karnero nga dili hilabtan maigsoon sa nagkalain-lain man nga mga mananap maigsoon. Nagtuo ko nga malipayon si David ni atong panahon na. Kontento si David mga mahal nga maigsoon. Tingali si David mga mahal nga maigsoon ko ni atong panahon na wa siya mangandoy. Ug unsa pa nga mga butang. Apan nagtuo ko maigsoon ko malipayon na si David. Murag satisfied na siya sa iyang kahimtang mga mahal nga maigsoon. Nga mag-awit siya sa Ginoo ug mubantay sa mga karnero. Iyahuman ni ana iyang pakanon ang karnero, unya pagkahapon ni ana iyang ipasilong, praise God, ang mga karnero iplastar niya diha sa ilang gipuy-an. Apan kadto di ang mga butanga mga mahal nga maigsoon ko. Luyo ni adto, dili dito maoy haom alang ni David mga mahal nga maigsoon. Aduna day giandam ang Dios ni David. Nga si David mga mahal nga maigsoon ko, gitawag di ay sa Dios. Dili lang magbantay sa karnero, praise the Lord Jesus, hallelujah. Apan gitawag di ay siya sa Ginoo alang sa dakong buluhaton ug mao kini nga mahimo siyang hari sa Israel. Nagtuo ko mga mahal nga maigsoon ko nga si David wala gayon mangandoy nga mahimong hari. Amen. Pag mangandoy si David, kalipay lang David babati niya presensya sa Ginoo, niya magbantay siya sa karnero. Pero di ay doon na maday haom nga sukod nagihimo ang Dios ngadto kan David ug kini mao nga mahimo siyang hari. Amen. Gustuhon man ni David ug dili mao man to'y sukod kagihatag sa Dios kaniya nahitabo gayon nabisa pa man ato panahon na sa gidumtan si David ni Saul, nagtago-tago si David, layas-layas intaw si David kay patyo man tungod sa kasina ni Saul. Amen. Pero kay gusto man gyud sa Dios mo may sukod alang ka David mga mahal nga maigsoon ko nga mahimo siyang hari. Miabot gyud ang panahon nga namatay si Saul ug milingkod gayud si David ingon nga hari mga mahal nga maigsoon ko. Ngano man kay maotoy kabuton sa Ginoo nga sukod haom nga sukod sa iyang kinabuhi, sa iyang kapalaran. Nahimog di siyang hari maigsoon ko. Ug nagtuo ko mga mahal nga maigsoon, ako lang ni mga igsoon. Aduna siguro yung mga panahon nga si David mga mahal nga maigsoon ko nga mamalandong sa Ginoo, makaingon siya nga wag gyud ko magdahong nga mahari ko. Apan nahari gyud siya mga mahal nga maigsoon ko. Dalay ko kayo ang atong Ginoo sa atong mga kinabuhi mga mahal nga maigsoon. Praise God. Hallelujah. Dalay ko kayo ang atong Ginoo sa atong mga kinabuhi mga igsoon ko.
Praise God, nining kalibutan na maison, adunay mga butanga ang atong giplano. Apan ang atong mga plano usahay di moabot sa atong kinabuhi. Adunay mga butanga wa nato planuha. Apan may miabot sa atong kinabuhi, mga mahal nga maigsoon ko. Praise God, hallelujah. Dalaygon kayo atong Ginoo. Ug nagtuo ko ni ana nga kanang mga butanga nga miabot sa atong kinabuhi, mga mahal nga maigsoon ko. Maunay plano sa Dios nga haom alang kanato. Dalaygon kayo atong Ginoo mga igsoon. Sa ako lang kinabuhi mga igsoon, wa ko magdahom nga mapastor ko. Amen. Kaya nga kung una-una sa una mga igsoon ko sa batanon pa ko, gusto ko mahimong milyonaryo. Maotong nagsige kog negosyo, bata pa mga igsoon ko. Edad pa kog 17, nagnegosyo na ko mga igsoon. Kaya gusto ko mahimong milyonaryo. Pero di ay ito'y maoy plano sa Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon ko. Ang plano di sa Dios mga igsoon ko, mao di ay nga mahimo kong pastor. Daghang mga panahon nga mga mahal nga maigsoon, nga naglikay-likay ko, nga dili ko gusto nga mahimong pastor. Apan miabot gid ang panahon maigsoon nga gipasabot ko sa Ginoo, gipadaygan ko sa Ginoo, nga gitawag ko sa Ginoo, ingon nga pastor tungod kay mauni haong nga sukod sa akong kinabuhi. Ug salamat kayo sa Ginoo nining tanan. Glory to God. Hallelujah. Dalaygon kayo ang atong Ginoo sa atong mga kinabuhi, mga mahal nga maigsoon ko. Amen. Now karon maigsoon ko, kinahanglan ato masabtan karon kining giingon nga perfect fit ang haom nga sukod sa matag usa. Wala ka ba masayod maigsoon? Wala ba kita masayod? Nga adunay haom natong tanan, ingon nga mga tao, adunay haom nga sukod kanatong tanan, ingon nga tao mga igsoon ko. Unsa may buot nimo ipasabot pastor? Nga kitang tanang tao aduna tay haom nga sukod. Amen. Yun ini mga igsoon. Ang tanang tao adunay haom nga sukod. Kagihimo ang Dios. Unsa man kini nga haom o angayan mga igsoon ko, nga giplano sa Dios o gitinguha sa Dios sa tanang tao. Ang Salmo Kapitulo 150, versikulo 6, nagaingon mga mahal nga maigsoon, tuguti nga ang tanan nga may kinabuhi, magadayig kanako. Akong usbon mga igsoon, ang Salmo 150, versikulo 6, nagaingon, tuguti nga ang tanan may kinabuhi, tanan may kinabuhi, tanan-tanan nga adunay kinabuhi, kicking alive, magadayig kanako. Amen. Sa ato pa maigsoon, kung aton example mga pulo nga maigsoon, mao ni haom, mao ni angayan atong buhaton nga naman tungod kay mao ni gusto sa Dios sa tanan nga may kinabuhi. Sa ato pa maigsoon kung gikan sa tao, glory to God, kinahanglan budayig sa Dios. Amen. Mga langgam nga nasa kalangitan, tanan klaseng mga langgam, nama sila kinabuhi, isugo sa Dios nga magdaig kaniya. Tanan mananap sa yuta. Amen. Kay doon na may kinabuhi, mga igsoon ko, gisugo po ni sa Dios. Ug mao ni haom sa matag usa kanato nga mudayig sa Dios. Tanan nga mga isda ana ilalom sa dagat, ug tanan nga may kinabuhi ilalom sa yuta. Kinahanglan mudayig sa Dios nga naman kamao ni haom mo ni angayan nato nga paghimuon kay mao ni ang gipadayag sa Ginoo nga mo ni angayan natong buhaton, mo ni haom nato nga buhaton mga mahal nga maigsoon aron kapasidunggan nato ang Ginoo. Amen. Ang Isaias Kapitulo 43 versikulo 7 nagaingon, kaya ang akong mga katawan akong gipili, ano man Ginoo imo sila gipili aron magahimaya kanako. Amen. Ang Isaias Kapitulo 43 versikulo 21 nagaingon usab, sila ang akong katawhan nga giumol, buti pasabot sila nga ang akong mga tao nga akong gihimo. Nganong imo man silang gihimo Ginoo? Aron sila magadayig kanako. Sa ato ba dimison mandatory gikan sa Ginoo mga mahal nga maigsoon ko. Amen. Nga kinahanglan ang tanan may kinabuhi.
tanan tao, labi na ang tao magsuon ko. Mudayig gayud sa Ginoo ug mao ni haom. Alang kanato kay ngano man mao ni kabuton sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Amen. Now dinhita tining pulong nga gingon sa Ginoo, kinahanglan himayaon og daygon nila ako. Amen. Excuse me, so. Unsa may buot ipasabot niini sa Ginoo? Daygon o gimaya. Nga buot ipasabot may soon sa Ginoo nga kinahanglan magapamuhat kita sa mga butang nga sumala sa kabubuton sa Ginoo. O dili sumala sa atong kabuton. Nga atong sundon ang balaod sa Ginoo. O dili nato subakon ang balaod sa Ginoo. Ngano man kay dili ta mahimong haom diha sa tubangan sa Ginoo. Karon mga mahal nga maigsuon ko, praise God. Nakita nato may suon nga matag adlaw, daghan, nagdugang ang nangamatay. Glory to God. Abot ng 700 plus ang nangamatay may suon ko, glory to God. Praise God. Pero subo kayo panandungon may suon nga daghan pagyapon sa mga tao, mga mahal nga may suon ko. Praise God, hallelujah. Dalaygon kayo ang atong Ginoo, mga mahal nga may suon. Daghan gyapon sa mga tao nga wa kasabot. Sa mensahe nga gustong ipabot sa Ginoo sa matag usa kanato. Wala sila makasabot kunon sa ang haom alang kanato. Tanawar gud mga isuon. Kining coronavirus grabe na ron. Ang ato mga frontliners in town, kaluko in town, Ginoo ko. Ang ato mga pulis, mga doktor in town. Praise the Lord. Mga nurse, atong presidente, itong luya. Nagniwang na mga kabinete, perting bisiha. Why halos tulog? Amen. Pero subo kayong pananungon, may isuon ko. Makabalita ta. Nga na mga tao, nga katutuang sap, katong hinabang, nagikan sa nasyonal, ito, gipangpalit hinog mga bino. Palit og bino ito, gabugubog. Ginoo ko, Lord. Sus ko, Ginoo ko. Amen. Dalaygon kayo itong Ginoo. Ano na iuban, mga mahal nga may isuon ko? Sa nang nakadawat sila na tugultaha, nga tabang sa atong gobyerno gikan sa nasyonal, gipalit og Cebu. Uy, Ginoo ko, Lord. Huwag yung kasabot ni mga tawhana kung sa'y haom alang nato. Amen. Daghan po sa mga tao, mga mahal nga may isuon ko, imbis kay ito ay hinabang kay nay tabangunon, tagaan o ginabang, naintay uban nito mga mahal nga may suko ng hilak na, nga naman, wala maabtig hinabang. Naglisod na sa pagkaon, naglisod sila may gusto sila mapalit og tambal, kay nga naman, aduna sila mga sakit, wa kapalit og tambal. Unya, pag-abot mga mahal nga may suon ko, why gihatag? Nya na may ubang mga tao, gihatagan mga suon ko, kikatlian. Sus ko, Ginoo ko, Lord, sana may tao ng kalibutan ni. Ibis ka mo ni panahon nga magbinuutan ta kay ato pamalandungon nga pasigoon na mabalik ang Ginoo na puniuban nga papagpadlong po. Imbis kay hinabang na sa nasyonal nga mo na specific amount 6,000, 6,500, 8,000, kuhaan po tag 500, Ginoo ko. Wa pa po yung taon po mga tawa na mahadlok po din taon po. O pa dito makasabot ni ini karon mga mahal nga may suon ko kining krisis nga coronavirus. Di pa pagpahinumdum na ni sa Ginoo nato aron sa ingon ni ana mahimot ang haom sa Ginoo nga magbuhat na sa iyang kabubuton. Tuwa naman ni noon mga isuon unsa na may taong Ginoo ko. Amen. Daghan sa mga tao nini mga panahon na wa kasabot. Imbis ka magbinutan ta kay basig mga matay na tayo ni. Amen. Gumikan nini sa kita may suon kay matod pa mga mahal nga may suon ko sa mga doktor sa gawas. Murag moabot pa ni mga mahal nga may suon ko ang fix gid ini. Praise God nga tambal moabot pagtulo ka tuig. O kung madali manggaling duha ka tuig, praise God. Kunya duha ka tuig magpaabot tayo sige kamatay kadadlaw. Saan man nato Ginoo ko? Nya niya pata nagpabadlong bata. Abang nga suporta sa nasyonal may suon ko katlian pa nato ibis kay 6,000 ihatag
4,000, praise God, hallelujah, Ginoo ko. Dili na ito, angay na ito buhaton na, kay dili haon na nato may isuon ko. Ug dili na mo'y kagustuhan sa Ginoo. Ug dili na mo'y kabubuton sa Ginoo. Ug dili na mga butanga mo'y magkapahimaya sa Ginoo sa ato mga kinabuhi. Amen. Sa malandong ta makaingon ta Ginoo. Murag kasuko naman sila nimo ni. Amen. Kanay mga tao naningkamot in taon magpakamatay. Tanawan nato mga frontliners. Pakamatay na in taon mga isuon ko sa pagpaningkamot aron maluwas ni mga nangasakit e puning uban pud naningkamot pud. Naningkamot pud buhat ug dili maayo. Nagani mga tao mga isuon ko hangtod karon panahon na napoy gapi mga tulisan, mga riding in tandem, mga awat ug mga unsa na diha. Stilan Ginoo ko, Lord. Hallelujah. Dalay kong kayo itong Ginoo. Karon ang panahon ng mga mahal nga maigsoon, mo'y panahon nga buhaton na to ang haom sa atong mga kinabuhi. Kay basin kining mga butanga karon nga gipadayag sa Ginoo sa atong palibot maigsoon ko, kining krisis, kining kamatay nga sa tibok kalibutan karon miabot na og 27,000 may suon ko, laliman ka ng 27,000 plus may suon, kung natakdan 3 million plus na laliman ka niya na. Wala ba na ito manandunga may suon, unsa kakuyaw ang panahon karon, unsa ka seryoso ang panahon karon, pero wala ba ito malandong nga basig mo na panahon nga kita mangandam ta kay base na haduol na ang pagbalik sa Ginoo. Kini ubang tao, siguro magunahon na may suon ko, talingaw na may gubog-gubog. Sakto ginang kanta mga mahal nga may suon ko. Kanang kanta biday yun, gusto kong bumait pero hindi ko magawa. Lagi mga tao nga di ganahan magbuhat og tarong. Nabisan luyo sa mga krisis, buhat nang gyapon mga butang nga dili maayo. Amen. Glory to God. Hallelujah. Gusto sa Ginoo nga siya atong himayaon ug atong daygon ug mao kun hinungdan nga gihimo ta sa Dios, giumol ta sa Dios, gipili ta sa Dios aron maghimaya og magdayeg kaniya nga buot ipasabot atong i-please ang Ginoo, nga buot ipasabot may son atong tagaan ang Ginoo sa atong mga buhat nga makapahimuot kaniya og dili makapag-uol sa Ginoo og makapasoko sa Ginoo mga igsoon ko. Mutay sabton sa tao nga unta sa matag adlaw sa atong kinabuhi makabuhat na sa mga butang nga ang Ginoo mo smile na to mahimuot ang Ginoo, dili to mga butang nga wala kagustuhi si Ginoo nga matag panahon mubuhat ta mag-uol ang Ginoo. Amen. Ano ba mga tao padayon lang gyapon maigsoon. Ikinahanglan nato mga mahal nga maigsoon ko karong panahon na unta ipakita nato ang atong tinuuray nga gugma sa Ginoo, tinuuray nga gugma sa atong isig kaingon. Binimisutan-aw ko na mga frontliners, makaingon ko, kini mga tawana. Simba ko, kato nangamatay, kanila may suon ko, nangamatay, tungod ini sakita, nagtuogi ko, 100%, ato na sa langit, mga tawana, kato nangamatay. Kaya mga, nagtuogi ko, kato mga tawana, mga buutan to, talagsaon ang ilang kasing-kasing, malumo, glory to God, dalaygon ang atong Ginoo sa mga frontliners. Namatay sila ngayon, gitaya nilang ilang kinabuhi. Mura sa atong Ginoo, gitaya sa Ginoo at iyang kinabuhi. Ingon mo sab ni ini mga frontliners, gitaya nilang ilang kinabuhi maigsoon. Wa na sila maigsoon kung maglantaw, patay ba sila og buhi. Ang ilang gisiguro mao nga makaluwas sila sa kinabuhi sa uban ug mao ni ang ayan unta natong buhaton. Amen. Dalaygon kayo ang atong Ginoo mga mahal nga maigsoon sa atong mga kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nga unta nini mga panahon na mga mahal nga maigsoon ko atong himuon ang malumo nga gugma at tubangan sa Ginoo. Muna yung gugma nga dili salingkapaw. Gugma nga daw sama sa bulawan mga mahal nga maigsoon. Amen. Kanang gugma bitaw nga dili gibausab, nga dili mabag-o maigsoon, nga dili makatarog. Mga pakigsaad sa Ginoo mga igsoon ko nga diha sa iyang misaad kasi Ginoo mga lagad ko Ginoo mga lagad ko nimo Ginoo magbag-o nako buhatan na dili lang gikan sa imong baba apan buhatan na kay ang Ginoo nakakita sa imong gibuhat. Amen. Sayang ba mga tabi magbag-o nako Ginoo kultura sa baba pag istorya dan tagpila ka adlaw to buhat na pugsala. Amen. O ba mga tao sa ara, di nako, mag-inom-inom, magbino, magkahubog.
Amen. Tantan na mga isong kong pinakadlaw, tuwa na po, inaw na po, hubog na po. Huwag mo na inundan usahay, kasamok sa pamilya. Nga naman, basta lagi supakon ni mo ang kabuton sa Ginoo, moabot yung samok. Kung gusto kag samok, supaka, balawod sa Ginoo. Samok, hindi mo kinabuhi. Huwag kalinaw. Pero kung gusto kag kalinaw, sundang kabuton sa Ginoo. Linaw imong kinabuhi. Pero gusto ka nga maglabad ni mong yung mutuyok ni mong utok, mga igsoon ko, praise God. Supako ni mong Ginoo, dihagyo. Dihagyo ang imong kinabuhi, dili magkadimaong. Apan kung sundo na to ang Ginoo, mga igsoon ko, malinawon ang atong kinabuhi. Nga naman, kaya ang Ginoo magapuyo sa atong kinabuhi, magapabilin sa atong kinabuhi. Kung kita, adunay, tinuray, nga gugma sa Ginoo. Amen? Glory to God, Jesus, hallelujah. Adunay istorya, mga mahal nga maigsoon ko, sa managigugmaay. Managtrato pa sila maigsoon, labing kayo sila. Amen? Walay bikil sa matag usa kanila. Ang lalaki buutan, o ang babae usa buutan. Puno sila maayo, maigsoon ko. O puno sila gatangod sa gugma nila. Sa ilang mga panagsaad sa matag usa, ilang gitiman-an, maigsoon ko. Miabot ang panahon. Tungod lagi sa ilang maayo nga relasyon, nagminyo sila, nagpakasal sila. Mag-upa silang gikasal, mga igsoon ko, malipayon kayo sila. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon kayo nga itong Ginoo. Honeymoon sila, mga igsoon, malipayon kayo sila. Bilabay, mga mahal nga mga igsoon ko, ang usa ka tuig sa ilang kaminyoon. Ang babae, mga mahal nga mga igsoon, nagkasakit. Ug siyempre, ingon nga bana, nag-uol siya sa kahimtang sa iyang asawa. Ug iyang gipatanaw ang iyang asawa ngadto sa mga espesyalistang doktor. Sa diyang gitanaw sa doktor ang iyang asawa, mingon ang doktor nga ang sakit sa imong asawa, cancer. Ug mingon ang bana, Dok, aduna ba'y pamaagi? Aron sa ingon ni ana, maayong ang asawa nining iyang sakit. Ug mingon ang doktor, ako maglisod ko sa pagpasalig ng imong asawa, maayo nini sakita. Apan sulayi kay doon ako espesyalista kay kaayo nga amigo nga doktor. Ug tagaan ta ka, ug note, aron sa ingon ni ana, atuon ning doktora ha, kay basin siya, adunay mga pamaagi, aron pagtambal sa imong asawa, kay basin pa, adunay puruhan nga maayo ang imong asawa. Amen? Doon mga isuon, niadto din sila. Sa doktor, nga giindurso, niatong doktor, permiro, nga ilang giadtuan. Doon maniadto sila. O pag-adto nila mga isuon, bingon ang doktor, kining sakit sa imong asawa, lisod ni. Amen? Lisod ni nga sakit. Pero adunay usa ka testing na to. Testing lang eh. O kini nga testing, matawag na itong 50-50 chances. Nga sa atong pag-testing nini, may posibilidad maayo siya o may posibilidad nga mamatay siya. Pero kung kursunada ka niini, nga pamaagi, ato ni sulayan. Kay basin, mabuhi pa siya. Nining kalibutan ag maayo ang iyang sakit. Ug mingon ang bana, Dok, unsa may pamaagi? Unsa may pamaagi, may Dok? Ato ni himuon, kay gusto gyud ko nga mabuhi akong asawa. Ug dili mo taliwan kanako. Mingon na doktor, okay, iyon ini. Ang imong asawa, atong isulod sa aparatos. Diin kini nga aparatos mooy pag-preserve sa iyang lawas. Og siya i-preserve dito sulod sa 35 katuig. Kung musugot ka, mudawat ka nga magpaabot sa imong asawa sulod sa 35 katuig, atong himuon ang tanan. Apan, matod pa sa doktor. Apan, dili ko makapasalig.
nga inig-abot sa 35 ka tuig, 100% mamaayo ang mga asawa, 50-50% gyapon ang iyang kaayuhan. Ug tuod man kay ang bana, naghingapin man iyang gugma sa iyang asawa, mingon siya, Dok, buhatan tanan, bisan 50-50 akong dawaton. Mas maayo tong aduna ko'y malauman nga ang akong asawa mabuhi pa. Tuod man mga mahal nga igsoon, gihimo nila ang tanan. Gisugdan dayon o gisud ang iyang asawa nga to sa aparatos. Luoy kayong bana mga igsoon ko. Paabot in taon sa iyang asawa. Pero mayroong buwan, grabe kami nga. Sige sa kwinta may igsoon ko sa kalendaryo. Laliman kag 35 katuig. Pirti mingawa magpaabot kag 35. Mingawa magaling magpaabot kag usara ka buwan. Kana na bang 35 katuig. Glory to God. Pero gagawanta sa bana ang iyang kamingaw. Kaya nga naman, bahala na anayaning kamingaw sa akong kasing-kasing una-una. Ang importante mao, aduna ko'y chances na mabuhi akong asawa. Ito yung paitag yun. Murag sugal kayo may ison ko. Nga naman, 50-50 may ison ko. Tuon man paabot siya, milabay ang 2 katuig. Milabay ang 5 katuig. Milabay ang 20 katuig. Praise God. Umingon na ba na ay, dool-dool na yun. Dool-dool na yun. Excited ako. Hangtod miabot ang 30 katuig. O pag-abot sa 30 katuig, may isuon ko. Ang bana, na, hinglapas na pa sa pagka-senior citizen. Namuti ng buhok may isuon. Laliman kag 30 na katuig. Amen. Pero nagpaabot gihapon siya sa asawa. O wala gid mausab ang iyang gugma nga to sa iyang asawa. Nagpaabot gihapon siya. Bisan luyo sa walay kasiguruan nga mga pamaagi, pero nagpaabot gihapon siya. Kwinta gihapon siya. Miabot ang panahon, may abot ng 34 katuig in taon. Ang bana nga tiguang na, senior citizen na, netong panahon na. Amen. Excited gihapon. Adunay paglaom gihapon tungod sa iyang gugma sa iyang asawa. Tuman miabot ang 35 katuig, wow, ambak-ambak ng bana. Bisan luyo sa iyang pagkatiguang. Pero wala ang lawas may isuon ko ni ana na porma. Imbis kay tulid inana na. Nga naman, labag iman kag 35 katuig na. Amen. Paabot siyang asawa. Ug to ng mga mahal nga may isuon ko, praise God, hallelujah. Miabot na yung panahon. Kakatong aparatos din to, gisud niyang asawa, giablihan sa doktor. Ug sa pag-abli mga mahal nga may isuon ko, praise the Lord, hallelujah. Mingon ang doktor sa iyang bana. Salamat sa Ginoo. Ug ang atong mga plano ug atong eksperimento mi prosper. Ug mingon ang bana, Dok, kamusta mga akong asawa? Mingon ang doktor, ang imong asawa bisan luyo sa 50-50 na to nga chances. Karon ang imong asawa nabuhi ug salamat niini. Nalipay kayo ang bana. Woo! Salamat Ginoo kay buhi akong asawa. Tun may ison sa din nabuhi niyang asawa, may ison ko ang iyang asawa naglakaw-lakaw mga isuon o nakatimaan siya nga doon na sa ibana. O niya pagawas niya mga isuon ko sa ospital, adunay tiguang mga isuon ko ngayang gikatubang. Iyang gipangutana mga mahal nga mga isuon. Nakaila ba ka sa akong bana? Huwag kabantay mga isuon ko. Atong babae nga naayo, sulod sa 35 katuig nga tuwa sa aparatos, nga ang iya ni gikatubang, mao na din yung bana. Amen. Ug mingon ang iyang bana, day, kining imong gikatubang karon. Mao ni imong bana nga nagpaabot sulod sa 35 katuig. Ug karon tigulang na. Apan nagpabilin ko nagpaabot kanimo. Tungod sa akong gugma diha kanimo day. Katahom nga gugma may sumko. Maniging gugma nga way paglubad. Amen. Gugma nga walay pagkabalhin. Nga kini nga istorya mga mahal nga maigsoon ko, pwedeng i-apply ni sa atong mga kinabuhi nga samtang nagpaabot ta sa atong Ginoo sa iyang pagbalik mga mahal nga maigsoon ko, nga unta makita ta nga walay kabaguhan ang atong kinabuhi. Unsay may buot mo ipasabot, pastor? Ang buot na kong ipasabot mga igsoon ko, nga ang atong kinabuhi kanunay nagpabilin nga tahom tan-awon sa Ginoo ug tahom tan-awon sa atong isigkang ingon. Adili ka makita atubangan sa Ginoo ug atubangan sa tao nga salawayon ang imong mga binuhatan.
Amen. Ang mahibawaan ka mga mahal nga maigsuon ko, praise God. Uy, unsa man tong tawana? Namatay. Giurong. Di aywa di urunga. Na overdose sa druga. Nagkabalita ba mo mga mahal nga maigsuon adunay mga tao gawas ni ato ng labang simana? Dunay duha ka mga tao nga nanginom sila kay perti magyud in taong ka ulit og binom magahubog. Impalit sila kape. Impalit sila lakir tiner, mimpalit og soft drinks, gisagol. Pag inom, patay. Unya nahitabo na pud mga iso na puy bag-o. Perting kawat-kawat nilag mga bino mga mahal nga migsuon. Praise God, hallelujah. Dalaygon kayo ng atong Ginoo sa atong mga kinabuhi. Namalit sila bino, may sun abot isa sila gikan pud adto. Inom sila, pag inom, patay. Pastilan, kinabuhi. Napoy nabalitaan ako may suon nga doon ako sa kapanel. Wa pa gani kuno kabos tindahan giatangan sa mga tao kanu daghan na malit. Na kuno na malit duha ka karton sa ka karton kay ano. Praise God, nanaiming kuno sila, salamat nanaiming. Namalit sila tibok bino kay ngano man kay quarantine ra bata karon. Sus ko Ginoo ni mga tawana. Ug gipalit og bugas, gipalit og sudan unta. Unya ang sobra ni ato, gipalit og bugas, nya gipanghatag sa mga pobre, lipay pang Ginoo, lipay pang mga tao. Ngaunta mga mahal nga maigsoon ko, niining panahon na karon. Samtang naglakaw ni maigsoon ko. Samtang nagpadayon kining krisis nga atong giatubang karon mga mahal nga maigsoon. Nga gani dili na ta makahimo sa pagduol sa simbahan. Ngaunta makitaan ta ang nagabuhat sa mga butang nga gikahimutan sa Ginoo ug haom alang sa atong mga kalag ug sa atong kinabuhi. Amen. Daw sama ni atong bana. Kabisan pa man luyo sa 35 katuig. Niyang paabot may suon ko. Bisan pa man sa 50% nga kahimtang niyang pagpaabot may suon ko. Apan wa siya puli. Nagpabiling gid siya nagpaabot. Unta kita usab. Nga unta matag adlaw magbuhat tag maayong mga butang ug dili ta pulaan sa pagbuhat sa mga maayong butang sa atong mga kinabuhi mga igsoon ko hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Ray sa ibang mga tao yun, magbinuutan mga labing dako, mga 2 ka buwan, magbinuutan ko kay magkuan ko kanarong tahimutan ko sa Ginoo, mag-born again ako. Born again 2 ka buwan. Paghuman, paglabay sa 2 ka buwan, dili na born again, kundi born again na. Bio Arkin, born again, gisugod pagsunog pag-usap. Kaya naman, nagbuhat na po mga butang sa wayon, tubangan sa Ginoo. Igsuon ko ka Kristo Jesus. Mo gingon, time is not over. The battle is not over. O di pasabot, ang panahon, wala pa mahuman. Ang gubat, wala pa mahuman may suon ko, gubat na to, diining coronavirus. Wala pa may suon ko matapos ni. Nagpadayon pa ni mga igsuon. Ayaw pagpadayon sa pagbuhat sa mga butang nga dili maayo. Naunta makit-anta sa Ginoo nga samtang nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo. Wata masayod mga igsuon. Usay malandong ko kung kanus apa ka mabalik ato simba. Kanang hiniusa nga mga pagsimba na magkatapok ta kay gibawal pa man hantod karon. Amen. Basin unya mga mahal nga maigsuon ko, mabalik na itong Ginoo. Mao na, wa tayo pagsimba. Mabalik na lang Ginoo. Salamat kung balik na ang Ginoo. Naunta, samtang nagpaabot ta sa pagbalik sa atong Ginoo. Samtang nagpaabot ta, adun na pa'y kasulbaran ining coronavirus. Naunta, naata, nagpadayon sa pagbuhat sa mga butang nga matarong sumala sa kabuton sa Ginoo. Ayaw patunto maisun ko sa demonyo. Kay kung mapatunto ka sa demonyo, timan ini, magmahay ka, inigabot sa mga adlaw nga mabalik na ang Ginoo. Amen. Daw sama sa panahon ni Noe. Sa panahon ni Noe, maisun, busy ang mga tao. Gisultihan ni Noe nga ang Ginoo maghukom, pinagiglunop. Ang panahon nga tao, maminaw, ginapan na si Noe, kanang tigwanga, buang-buang ng tigwanga. Amen. Busy sila pagminyo. Busy sa mga happy-happy. Busy sa mga pagubog-ubog. At niabot ang panahon, ipahamtang sa Ginoo ang lunop ng igsoon. O sa diha, taas ng tubig, naninggit sila. May sila, Noe, ablihi kami.
Pero mingon si Noe, dili ko makable sa arka. Tungod kay dili ako nagsira ni ini. Kung dili, ang Ginoo may nagsira ni ini. Kung sa may buot, ipasabot ni ini. Ang buot ipasabot, maabot ang panahon. Kumpiyansa lang ta karon. Padayon tagbuhat o mga sala. Pasinsirhan na sa Ginoong kaluwasan. Nya mo na nay panahon ng manghilang ta. Ginoo pasaylo kami. Nya mingon ang Ginoo, wala na panahon karon sa pagpasaylo. Panahon na ron sa paghukom. Samtang aduna pa'y panahon mga isuon ko. Samtang aduna pa'y panahon, timan ini mga isuon. Magbag-o na ta sa atong mga kinabuhi. Himuon na to ang haong nga sukod sa atong mga kalag. Aron sa inyo ni Ana, madawat usab nato ang haom nga mga ganti nga gitagana sa Dios sa matag usa kanato. Amen. Dalaygon kayo nga atong Ginoo mga isuon ko nining takna sa kapunon. Kung nanginaot ko nga kamo kanunay magapadayon gayud sa pagbuhat sa mga butang nga matarong sumala sa kabuton sa Ginoo. Ayaw buhata ang mga butang nga wala kahimot sa Ginoo. Kaya nga naman, mabot ang panahon nga magmahay ka kung imo nang ipadayon sa pagbuhat. Amen. Sa tanan nato mga igsoon, glory to God, hallelujah, nga nagpadayon sa pagbuhat sa mga butang nga matarong sumala sa kabuton sa Ginoo. Padayon ta mga igsoon ko. Kay nagpaabot ta sa dakong ganti kagisaad sa Ginoo sa matag usa kanato. Amen. Salamat. Salamat sa mga pulong sa Dios nga atong napatalinhugan ining takna. Salamat sa atong Ginoo. Salamat sa tanan nga nagpatalinghog karon ug nagtan-aw sa atong live online ang mga pagpadayag sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo makig-uban kanato, nga ang Ginoo magapanalangin kanato, mga mahal nga mga igsoon. Atong iduko ang atong mga ulo ug adto kita sa mga pag-ampo. Ginoo Hesus, salamat. Salamat sa imong mga pulong na magipaabot sa among taliwala, Ginoo. Aron makakauna usab kami nining kapunon sa imong mga pulong, Lord. Lord, kami naghangyo kanimo panalangini ang nagpatalinghog niadto, among mga kaigsunan, ang mga viewers, Ginoo, ang nagpatalinghog ug nagtan-aw, Ginoo, diha sa among mga pagwali. Tuguti, Ginoo, ikaw makiguban ka namo. Buksing among mga kasing-kasing aron makasabot kami sa imong kabuton, O Dios. Salamat. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord God. Ug ikaw unta magapadayon, Ginoo, sa pagproteksyon sa matag usa kanamo. Iiway kami, Lord God, nining balatian nga coronavirus nga wala na untay usa, Ginoo, nga mahiagom na yung sakita. Salamat kay Lord God. Dalaygon ka sa among kinabuhi. Kini among ginabalik sa malang pangalan Kristo Jesus. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah.